Lapu-Lapu City Health Officer mitataw nga dili wa koneksyon sa giingong usa ka sample gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga natakbuyan o kitaan sa UK variant ang pagsaka karon sa kaso sa COVID-19 sa mong dakbayan. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan subling mihimugat sa kamahinungdanon sa pagbutang og help desk sa airport. Si Luan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, sa labing unang higayon karong tuiga, nag-triple digit ang mga bagong natalang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kagahapon, may nadugang nga 128 ka mga bagong kaso sa COVID-19. Gipasabot ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, nga ang padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan resulta sa subsub nga contact tracing efforts. Nasubay sa mga contact tracers ang mga close contact sa mga unang nagpositibo ug nasuta nga nagtakod-takod na ang virus sa mga pamilya ug sa komunidad. Apan iyang giklaro nga dili kini makonek sa usa ka sample nga gikan sa Lapu-Lapu City nga napada sa Philippine Genome Center ug nakitaan og UK variant. Dili po kay katong nga bayan to man siya exposure sa mga community. Kuan gyud ni kanaging community transmission gyud siya. Giklaro hinuon sa camp manager sa isolation facility nga bisan pa man kun may nadugang nga 128 ka mga bagong kaso, wala magkuwang ang isolation facility sa dakbayan. Kini ilabi na kay may 124 ka mga tao ang gikatakdang motapos sa ilang 14-day quarantine ug adlaw. Mabakantihan so mapasulod lang gyapon nato ang katong nagpositive nga 128 gabi. Samtang subling gihimugatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang kamahinungdanon sa pagbutang og help desk sa Mactan Cebu International Airport. Kini human gipadayag ni Attorney Glenn Napoli, OIC sa Mactan Cebu International Airport, nga gipatangtang nila ang mga help desk aron paghatag og kasayon sa mga pasahero. Kung mingon si Napoli, nakita man ako sa balita nga mangayo sang ubang LGU, kung mangayo sang ubang LGU, pwede naman siguro usa lang ka help desk ibutang. Bob, sa pagkakaroon, ana sa 763 ang mga COVID active cases sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Apan giklaro sa mayor nga wala pa ma-overwhelm ang mga hospital sa dakbayan. Bob? Daghang salamat Luan Mirondina sa imong live report.